sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa Subo, sa nasud ug sa kalibutan. Pagsuway, pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi ug panginabuhi. Baruganan kada alas 6 sa buntag. Mauna ni ang among Baruganan. Malipayong Miyerkules sa buntag, Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kumusta mo karong buddaga? Nag-uwan-uwan. There is among Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, sa Amihanang Subo. Doon natin latest weather forecast karong buntag. Doon natin latest COVID-19 figures. Doon natin sa latest, mahitungod din bag-o mga kaso sa Delta variant sa atong silingang mga probinsya sa Bohol o sa labing unang higayon na kasud na sa Negros Oriental. O kinipasidaan sa World Health Organization nga ang Delta variant na mo'y nagdominar sa COVID-19 infections sa Tibuok Pilipinas. Ang pasidaan sab sa Okta Research Group nga later this week or the latest next week, posibleng moabot nagtag 25,000 kabag-ong kaso sa COVID-19 kada adlaw din sa ato sa Pilipinas. Panipasalig sab ang Department of Health, mo peak ang atong bag-ong mga kaso by mid-September, after which magsige na ni og us-us. Ang maayong balita, dinis ato sa Subo ug sa Central Visayas, nagsugod na og us-us. Apan weekend kini nga figures ang atong ipahibaw ninyo karong buntag, hinaot masustinihan ni sa musunod pang mga adlaw. Ug karong buntaga, doon natay update sa mga pasangil sa anomalia sa Department of Health. Humandupi ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga opisyal siyang administrasyon o ang mga negosyante sa mainland China nga mao'y gipasangilang nagluto sa overpricing ni ining mga medical supplies nga gipamalit sa iyang administrasyon sa taliwa sa pandemya. Dunay bag-ong damaging makadaot ni nga mga ebidensya nga posibleng makahingpit gyud sa atong pagtuo nga ano maluso kining maong mga transaksyon sa Department of Health. Nagasalamat, nakachamba mo karong buntag sa atong baruganan sa CBA-TV. Nagasalamat sa Sky Fiber, kay tuihad ang atong signal karong buntag. Nagasalamat si Ronnie Pasio o kaobanan sa Sky Cable. Kung gusto mong makatabang sa CBA-TV, palihog tanawa mi sa YouTube, kay doon na mi share sa revenues. Ayaw palihog skip ang ads, ayaw kalimot pag-click sa thumbs up button o sa screen o sa share button aron makitaan mi sa timeline sa inyong Facebook, Twitter, Instagram o gubang social media platforms o labinigid sa inyong mga chat groups aron inyong mga kaila, mga higala, mga paryente, mga silingan makatultul sa lunlun Binisaya nga pagtuki sa mga balita. O ayaw kalimot pag-comment diha sa atong chat box sa YouTube mo nang among gihatagan og prominence ang inyong mga comments sa atong screen aron pagdasig ninyo pag-react sa atong mga gihisgutan dinhi o pagsugyot og uban pang mga butang nga angayan atong tukion sa atong mga programa sa CBA-TV. Ang inyong comments, ang inyong shares ug ang inyong likes maka-boost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube aron ang CBA-TV mo'y unang makitaan matag higayon dunay mo search ini mga subject matter nga atong gisgutan sa CBA-TV. Og ni ana ang atong labing dagko nga mga balita ug ang atong pagsuway pagtugad unsa ilang kahulugan sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sigon sa pag-asa ni huyang na ang intertropical convergence zone apan padayong naghatag og uwan dinhi sa ato sa Sugbo, sa Kabisayan ug sa Kalayaan Island Group nga samag kahimtang sa panahon nato dinhi. Karong sa iyong buntag nagtutalig sikmi ni kusog ug jutay dayon ito ang uwan dinhi sa among Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, sa Amihanang Subo. Unsa inyong kahimtang sa panahon ni ining higayuna, ayaw mo pagkumpiyansa kay sigon sa pag-asa do naghapot ay patak-patak ang pag-uwan, pagpanugdog ug pagpangilat tungod sa intertropical convergence zone. Apan bisan unsa pay kahimtang sa panahon atong pahibawon ng People's Republic of China nga ang Kalayaan Island Group kabahin sa nasudnong teritoryo sa Pilipinas. Apan di manigar ng padayon ang pagsaka sa atong mga kaso sa COVID-19, sigon sa Department of Health sa Central Visayas, nadugangan tag 465 kabag-ong kaso gahapong adlaw, katapos ang adlaw sa Agosto. Uy, happy September day, mauron ang sinugatan nato nga brand new nga buwan sa September. Ang Cebu City mao'y kinadaghanan og bag-ong kaso gahapon dunay 150,
Ang Cebu Province, ikaduha, doon ay 128. Ikatuto ang Mandawi City, doon ay 69. Ikaupat ang Bohol, doon ay 46 kabagong kaso sa COVID-19. Ikalima ang Negros Oriental, doon ay 36 kabagong kaso. Ikaunom ang siyudad sa Lapu-Lapu, doon ay 32 kabagong kaso. O ang Sikihor, doon ay 4 kabagong kaso sa COVID-19 kahapon. Natungod sa kadaghan sa recoveries, kapin sa libo ang recoveries gahapon, ni us-us ngadto sa 15,644 ang active cases sa COVID-19 sa tibuok Central Visayas as of yesterday. Ang Cebu Province mo'y kinadaghanan gihapon active cases with 4,879. Ikaduha ang Cebu City with 4,276. Ikatuto ang Bohol, doon ay 2,648 active cases. Ikaupat ang Mandawi City, doon ay 1,868 active cases. Ikalima ang siyudad sa Lapu-Lapu, doon ay 1,348 active cases. Ikaunom ang Negros Oriental, doon ay 586 active cases. O ikapito ang Sikihor, doon ay 39 active cases. Tingali, pipila ninyo mga utana, unsa may relevance anang mga active cases, Leo. Ang relevance ini, mauni ang mga active cases nga makapuno sa atong mga ospital o sa atong mga isolation facilities. So, ato ng tan-aon ang mga ang gidaghanon sa active cases sa atong tagsatakas sa kalungsod ug syudad ug probinsya. Samtang ang recoveries ni abot og 1,206 ang recoveries gahapong adlaw. Ang kinadaghanang recoveries sigon sa Department of Health mao ang Cebu Province 844, dulaan sa libo ang recovery sa Cebu Province. Ang Cebu City dunay 224 recoveries. Ang Mandawi City dunay 80. Ang Lapu-Lapu City dunay 56. Ang Negros Oriental dunay 2 ka recoveries. Way bag-ong recovery sa Bohol ug sa Sikihor. Apan andi may balita, laing 40 ang nangamatay sa COVID-19 nga na-confirm sa Department of Health gahapong adlaw. Ang Cebu Province mo'y kinadaghanan og patay, 27 ang usa baklag pagyon adto pang niaging buwan sa Hulyo. Usa ka buwan na nalangay ang DOH sa pagkonfirmar na ang namatay atong Hulyo tungod ay sa COVID-19. Ang Cebu City dunay 4 kapatay, ang Mandawi City dunay 4 kapatay, ang Negros Oriental dunay 4 kapatay ug ang siyudad sa Lapu-Lapu dunay 1 kapatay sa COVID-19. Ang maayong balita ni us-us ang atong positivity rate sa COVID-19 gahapong adlaw, gikan 26%, 25%, 24% gahapon ni us-us to 19% ang atong positivity rate. Taas gihapon ni, pero arang-arang kung ikumpara sa nangagi nga mga adlaw, hinaut magpadayon sa mosunod pa nga mga adlaw. 465 ang nagpositibo sa 2,465 ka swab samples sa PCR testing gipahigayon gahapon. Duhahinon ka laboratorio ang wa ka report, posibleng mauni hinungdan nganong mas ubos ang atong numero karon kaysa nangagi nga mga adlaw. Wa ka report ang Governor Celestino Galliaris Memorial Hospital sa siyudad sa Tagbilaran sa Bohol. Wa sab ka report ang BioPath Affirms o Affirms, pribadong laboratorio nga nagbase sa Cebu City. And as usual, way katinawan ng DOH o ba mga laboratorio nganong wa sila ka report gahapong adlaw. Maayo pa ang Vicente Soto Memorial Medical Center, wa gi sipiat kada adlaw gyud nga mo report. Matod sa VSMMC, misaka ang ilang positivity rate gahapon, 32% kay 131 ang nagpositibo sa 406 ka swab samples nga ilang na-examine. Nipahibaw sab ang Vicente Soto Memorial Medical Center nga nagpabiling 160 ka mga pasyente sa COVID-19 ang admitted sa tambalanan. Ug arita sa mga local government units nga transparent nga nipahibaw sila bag-o mga kaso sa COVID-19, nagasalamat sa mga mayor ug sa mga health officers ining maong mga local government units. Ang nipahibaw sa kinadaghanan nga bag-ong kaso sa COVID-19 gahapon ang Balamban. Sa kasadpang Sugbo, nipahibaw og 25 ka bag-ong kaso sa COVID-19, 2 ang patay, 31 ang recoveries, 129 ang active cases. Ang lungsod sa Dalagete sa habagatang Sugbo ni pahibaw sab og dugang 19 ka bag-ong kaso sa COVID-19 ug nakapaburot sa ilang active cases ngadto sa 129. Samtang siyudad sa Bugo sa amihanang Sugbo, nagasalamat ni Mayor Martinez ug ni Vice Mayor Martinez sa ilang transparency ni pahibaw og 18 ka bag-ong kaso sa COVID-19, 17 ang recoveries ug 113 ang aktibong mga kaso hangtod gahapon.
ang lungsod sa Liloan. Daghang salamat sa Transparency Mayor Cristina Frasco ni pahibaw og 16 ka bag-ong kaso sa COVID-19, usa ang patay, 33 ang recoveries, 285 ang aktibong mga kaso. Ang lungsod sa Carmen sa Amihanang Sugbo na report og 16 ka bag-ong kaso sa COVID-19 pero tiningob ni gikan sa Agosto 26 hangtod Agosto 31, duha ang patay, 49 ang aktibo nga mga kaso. Ang siyudad sa Talisay, sa kasadpang Sugbo, nagsalamat Mayor Samsam Gulia sa imong transparency ni pahibaw og napuglima ka bag-ong kaso sa COVID-19, usa ang patay, wow ang recoveries, 49 ang aktibo nga mga kaso hangtod gahapon. Ang among lungsod sa Konsolasyon, atong pasalamatan si Mayor Joy Aligado kay tagsara ni siya mo update sa bag-o mga kaso. 11 ka bag-ong kaso sa COVID-19 ang gireport sa Konsolasyon gahapon, usa ang patay, 13 ang recoveries ug 225 ang aktibo nga mga kaso. Ang siyudad sa Toledo sa kasadpang Sugbo nireport og dugang 11 ka bag-ong kaso sa COVID-19, 13 ka recoveries ug 229 ang aktibo nga mga kaso. Ang siyudad sa Naga, sa Habagatang Sugbo, nagkasalamat sa Transparency Mayor Christine Chong na report og 4 ka bag-ong kaso sa COVID-19, 2 ang patay, 18 ang recoveries, 113 ang aktibong mga kaso. Ang lungsod sa Sugod, sa Amihanang Sugbo, nagkasalamat sa Transparency Mayor Richard Strigan og Vice Mayor Monien Durano, 2 ang bag-ong kaso sa COVID-19, 1 ang recovery, og 38 ang aktibo ng mga kaso. Ang lungsod sa Daan Bantayan, nagkasalamat sa Transparency Mayor San Shimura ni pahibaw og usa ka bag-ong kaso sa COVID-19 og usa ka patay sa COVID-19 og 21 ka recoveries. 56 ang active cases hangtod gahapon. Ug ang siyudad sa Lapu-Lapu doon ay dili maayong balita. Gisugo ang wow nila ka mga city councilor sa Lapu-Lapu og ang mga kawani sa sanguniang panglungsod ug ang mga reporters nga ni-cover sa sesyon sa Lapu-Lapu City Council nga mag-isolate sa 12 panahon ug magpa-swab test sa COVID-19. Hinitungod kay usa ka reporter ang positibo sa COVID-19 ug ang pangu sa sanguniang panglungsod staff na close contact sa usa ka close contact sa positibong kaso sa COVID-19. So ang gisugo sa Lapu-Lapu City Health Department nga magpa-swab test og in the meantime mag-isolate, dili mo ipon sa ubang mga sakop sa ilang pamilya og sa ilang mga silingan, mao ang mosunod nga mga konsehal: Rico Amores, Konsehal Bobit Hias, Konsehal Gregorio Pakibot, Konsehal Rudy Potot, Konsehal Michael Dignos, Konsehal Rex Manggubat, Konsehal Jun Ray Histopa og Konsehal Eduardo Quezon. Natunay gamayng alisbos politika ning maong sugo kay pulos na isang mga aliado ni kanhi Lapu-Lapu City Mayor karon kongresista Paz Radasa. Pero sa iyang bahin si Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan nakugang kay ang sanguniang panglungsod sekretary Franco Limpangug pitambong sa sesyon bisan close contact siya ni Vice Mayor Sitoy sa Lapu-Lapu City. Kansang asawa nagpositibo sa COVID-19. Maunang si Vice Mayor Sitoy wa katambong sa sesyon. Kay napositibo man iyang asawa, nag-isolate si Vice Mayor Sitoy. Pero iyang close contact si Secretary Limpangug. Muno nakugang. Huwag medyo nasuko si Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan nganong ditambong pa man si Limpangug sa sesyon. Na close contact naman siya ni Vice Mayor Sitoy. Tabok tagdagat at tuta sa Bohol. Nireport ang Bohol Provincial Health Office og mas gamay na bagong kaso sa COVID-19, 41. 5 ang patay. 1,842 ang active cases sa Bohol hangtod gahapon. Og 25% ang positivity rate. Taas ang positivity rate sa Bohol. Og ang di maayong balita, samtang mga bli na ang Bohol karong adlawa, mahimo na tang muduaw pagbalik sa Bohol. Di na po'y rabisita. Welcome visitors na. Ang mga ospital sa Bohol ni pahibaw hapit na sila mapuno sa mga pasyente sa COVID-19. Apil sa ni pahibaw nga hapit na mapuno mao ang Governor Celestino Galliaris Memorial Hospital sa siyudad sa Tagbilaran, ang ACE Medical Center, ang Tagbilaran Community Hospital, ang Ramiro Community Hospital ug ang HNU Medical Center.
samtang gikonfirmar sab sa mga opisyal sa Bohol nga nasudla na sila og upat ka bag-ong Delta variant cases ug mga local cases ning upat. Panaayo na ang duha ka pasyente sa siyudad sa Tagbilaran, ang usa ka pasyente sa Baclayon ug usa ka pasyente sa San Miguel sa Bohol. Samtang nasudlan sab sa unang upat ka local cases sa Delta variant ang Negros Oriental gikan ni sa mga swab samples sa Hulyo 9 hangtod Agosto 9. Sumurag sikihor na lang maoy Delta variant free sa Central Visayas. Nabuktag dagat at tuta sa Eastern Visayas, mas gamay sab ang ilang bag-o mga kaso sa COVID-19, 38 ang gireport sa Department of Health Eastern Visayas, 1,418 ang ilang active cases, 11% ni ubos ang ilang positivity rate. Hinaot, makasustener ang Eastern Visayas sa mas gamay nga kaso, mas ubos nga positivity rate sa musunod nga mga adlaw. Kung mauni ang nasunong hulagway sa bag-o mga kaso sa COVID-19, mas ubos kaysa record-breaking na 22,000 cases sa niaging adlaw, niabot og 13,827 ang atong bag-o mga kaso sa COVID-19 gahapong adlawa, 118 ang patay. 145,562 ang active cases og 49,187 ra ang swab tests. Niabot naman tatagkapin 60,000 og 25% sa ato pa usa sa kada lima ka swab samples sa tibok Pilipinas positibo sa COVID-19. Nipasidaan ang Department of Health nga padayong mosaka ang atong gidaghanon sa bag-o mga kaso sa COVID-19 hangtod sa tunga-tunga sa Setyembre. Sumupik ko no sa tunga-tunga sa Setyembre and hopefully after that, musugod na og us-us ang atong bag-o mga kaso. Pero problema ang Department of Health kay dunay 12 ka rehiyon nga iyang giklasify nga high risk. Mauni ang gigikanan sa daghang bag-ong mga kaso sa COVID-19. Una ang National Capital Region, ikaduha ang Calabar Zone, ikaupat, ikatuto ang Cagayan Valley, ikaupat ang Cordillera Administrative Region, ikalima ang Central Luzon, ikaunom ang Northern Mindanao, ikapito ang Ilocos Region, ikawalo ang Central Visayas, ikasiyam ang Davao Region, Pinoyana ni Presidente Rodrigo Duterte, ikanapo ang Western Visayas, ika-11 ang Soccsaryen, o ika-12 ang Caraga Region. Okay, natapos naman ang buwan sa Agosto, doon ay recap ang ABS-CBN Data Analytics sa Timok Buwan sa Agosto. Ang Agosto, karong tuiga, mo'y kinagrabihan sa 20 na kabuwan ng pandemya sa COVID-19. Kaysa niaging buwan sa Agosto, kapin 400,000 ang bag-o mga kaso sa COVID-19. Sa niaging buwan sa Agosto, kapin 5,500 ang nangamatay sa COVID-19. Sa niaging buwan sa Agosto, sobras na duble ang gidaghanon sa aktibo mga kaso sa Tibok Pilipinas. Kung sa niaging buwan, nakarehistro ta sa kinatasaan ng positivity rate, niabot ang 28%. Sa ato pa, usa sa kada lima ka kaso sa kinatibukan sa pandemya nga nagsugod Pebrero pa sa niaging tuig na hitabo sa niaging buwan sa Agosto. So deadliest. Inuod yung tiyaling ghost month ang buwan sa Agosto karong tuiga. Kung sigon sa ABS-CBN Data Analytics, ang total COVID-19 cases sa niaging tuig 2020 hapit maapsi sa total COVID-19 cases sa niaging buwan sa Agosto. 472,000 kapin last year, entire last year. Sa buwan sa Agosto lang karon tuiga, 406,811 ang pag-o mga kaso sa COVID-19. Kung niya pagilain pasidaan si Dr. Guido David sa Octa Research Group, mahimong muabot na tag 25,000 kabag-ong kaso sa COVID-19 kada adlaw later this week or the latest next week. Kay sigon sa Octa, grabe na ang tinakdanay ug dili lang ang National Capital Region katong 12 ka rehiyon na atong gipakita ninyo kaganina. Apil na ang Central Visayas mao'y tinubdan sa daghan pagsulbong sa bag-o mga kaso sa COVID-19. Sa iyang bahin, ang country representative sa World Health Organization din sa Pilipinas, si Dr. Rabindra Abiyasinghe, ni konfirmar na ang Delta variant na mao'y nagdominar sa COVID-19 infection sa Pilipinas. Matun ni Dr. Abiyasinghe with 70% sa COVID-19 cases sa Pilipinas nga Delta variant,
Nakonclude nila sa WHO, nagsugod na ang community transmission sa Delta variant sa Pilipinas. Kung nga nung mahadlok na sa Delta variant kaysa nangaging nga mga variant sa COVID-19, kaya ang Delta variant mas mananakod. Ang Delta variant, doon ay more than 1,000 times more viral load kaysa nangagi pa nga mga variant. Ang usa ka positibong kaso makatakod og hangtod 8. Magmatngon kita. Ato sang dublihon makadaghan kahigayon ang atong pagmatngon kay nagsugod na gyud, nakabuylo na in fact ang community transmission sa Delta variant sa Pilipinas. Apan ni ay maimbalita, si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., 45% na sa mga nagpuyo sa Metro Manila ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Pero ang idasundayo nato niya ng maayong balita, sana all. Ganong nabiyaan man mi din sa Subo? Ganong nabiyaan man ang ubang bahin sa Pilipinas gawa sa Metro Manila? Ganong gibubuan raman ninyo og daghang mga bakuna ang Metro Manila? Sana all! Inyong gipabahaan og mga bakuna. Aron nga, parihas taga Metro Manila, daghana ang fully vaccinated og protected gikan sa labing grabe nga mga kaso og kamatayon sa COVID-19. Kung niya ay pahibaw, ang World Health Organization resulta sa ilang pagtuon na hinaot makapawingig kay dako ning sagpa sa atong mga opisyal sa gobyerno nga wa kailag siyensya. Sigun sa WHO, ang face shields dili makahatag og dugang nga proteksyon sa atong mga mata gikan sa kagaw sa COVID-19. Why kapuslanan ang face shield? Matod sa WHO, mapuslanon ang face shield para sa mga dili kamaong musuloob sa ilang face mask. Og actually, sigun sa WHO, wa kinahangla na ang double o triple masking. Ang gikinahanglan, usa lang ka face mask pero well-placed, maayong pagkabutang. Namely, nitabon sa atong ilong, nitabon sa atong baba, o nihaklap sa atong naong. Way bisan gamay gap, way bisan gamay gingi, way bisan gamay kalutsan ang kagaw. Mauna ang epektibo ng face masking. Mas epektibo pa kaysa face shield. Ug ari na ta sa mga findings sa Commission on Audit, laing nasakpan sa COA nga dunay anomalya, ang Philippine International Trading Center, PITC, nga sama sa Procurement Service sa Department of Budget and Management, gikontrata sa DOH o gubang mga ahensya pagpamalit sa ilang mga gikinhanglan nga supplies. Matod sa COA, klarong gipaboran sa PITC ang kompanya nga nagbase sa siyudad sa Davao, ang Biosite Medical Instruments. Kay dunay mas barato unta nga medical supplies ang ubang mga bidders apan ang Biosite gyud maoy gipadaw. Ang bugtong bitaha sa Biosite, duna sila klarong opisina. Diyan na litratuhan ang ilang opisina dili pareha sa Pharmaly Pharmaceuticals Philippines nga peke ang address nga gihatag ngadto sa Securities and Exchange Commission. Sa iyang bahin, si Senador Richard Gordon, ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, ni salikway na sa auhag ni Senador Bongo atol siyang privilege speech gahapon sa Senado nga mo inhibit si Gordon sa investigasyon sa Senado sa PhilHealth. Kay si Gordon mausay pangu sa Philippine Red Cross nga dunay transaksyon uban sa PhilHealth. Pero ingon si Gordon, kining auhag ni Bongo diversion eh. Kay posibleng imbestigahon o apil sa Senate Blue Ribbon Committee si Senador Bongo. Hasta gani si Presidente Rodrigo Duterte kay klaro na nga doon sila'y koneksyon ni ining anomalia sa Pharmaly Pharmaceuticals nga mo'y labing dako og transaksyon sa niaging sa atul sa pandemya uban sa Department of Health o sa Department of Budget and Management. O gani, gipasangilan ni Gordon si Presidente Rodrigo Duterte na nagsugod na og babag sa ilang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee sa mga anomalia sa pandemya. Ingon si Gordon, nga nung giinitan man si Presidente Rodrigo Duterte, si Lloyd Christopher Lau pa man mo ilang giimbestigar. Kung sa apil siya, ining transaksyon na. Kung gusto ko nung Presidente Duterte mo tubag, iyang ipasabot. Kining maong mga transaksyon, nga nung personalo naman ang iyang katambok, nga nung personalo naman ang iyang hinapay, o ang hinapay ni Senador Ping Lacson. Si Ping Lacson siya bahin ingon, natarantar na, ni panic na si Presidente Duterte maonang bisag unsa na lang ipanulti gawa sa pagtubag sa mga pasangil sa anomalia sa mga transaksyon sa iyang administrasyon atol sa pandemya. Ugnia ang ebidensya. Ang RTVM video, ang Radio TV Malacañang, mao'y tinubdan ining video nga nipakita
na nakigtagbo si Presidente Duterte uban sa mga executive, sa mga opisyal sa Pharmaly Pharmaceuticals din sa Pilipinas adtong Marso 18, 2017. Ebidensya, resibo. O kanang atubang presidente yung bahiyumon kayo, mauna si kanhi presidential adviser Michael Young. So di makanigar si Presidente Duterte na kaila siya ining mga opisyal sa Pharmaly. Pero ang lusot ni Presidente Rodrigo Duterte siyang nalangay pagsibya nga address gahapon, mao nga gusto matang mo-welcome og investors. So iya ko nung gidapit isip investors. Although wat niya nganli ang Pharmaly. Wat niya nganli si... Ginganlan na niya si Michael Young na lehitimo kuno ni nga negosyante. Pero unsa man ning matanga sa investment? 600 mil ra ang puhunan unya makasipong og 8.7 billion pesos nga transaksyon. Nya unsa man ning matanga sa mga investors wanted sa Taiwan, wanted sa Singapore, nihatag og Peking address, wa gani kita na sa Bureau of Immigration o sa National Bureau of Investigation. Wagan imutuman sa supina na giluwatan sa Senado. Mao ni lehitimo nga mga investors nga giimbitar ni Presidente Rodrigo Duterte din sa Pilipinas? Sa iyang bahin, si Presidente Duterte ingon, kini si Michael Young pagador lang ni sa mga mas dagkong negosyante dito sa China na doon mga transaksyon sa Pilipinas. So, mahinungdanon ko nun ni si Michael Young kay doon mga contacts dito sa China o makabenefisyo ang Pilipinas sa iyang mga transaksyon. So, pagbenefisyo, 600,000 repuhunan na kasipong o binilyon ka pesos. Wa pa'y klarong address. Pero niya, para na ako ang labing damaging so far ng mga ebidensya nga binuang ng transaksyon sa Pharmaly Pharmaceuticals, gikan sa consultant sa BIR, si Mon Abria. Ambot sa kaprangka ni Mon Abria ining iyang pagbutyag sa mga timaan nga anomaluso ang transaksyon, magpadayon pa ba niyang kontrata sa BIR? Matod ni Mon Abria, kadudahan ang katakos sa Pharmaly pagsud ining 8.7 billion transactions uban sa DOH o sa DBM. Una, nagkinahanglan og duha ka tuig pagkuha og accreditation og mga lisensya. Una ka maka-appeal og bidding. Pila pa ka buwan ang Pharmaly na incorporated sila September 2019. Sa ato pa pagsud niya og bidding, less than 1 year pa. Wa pa siya kausa ka tuig. Kunya kinahanglan kag 2 years, at least 2 years. Una ka makakuha og accreditation og lisensya. Nganong naka-appeal mas bidding ang Pharmaly, wa pa mangani siya usa ka tuig. Ikaduha, kinahanglan 2 ka tuig una ka makakuha og import license sa Bureau of Customs. Kaya ang Bureau of Customs mo require og 2 ka tuig na ka nag-operate, una ka niya hatagan og import license. Nganong naka-import man ang Pharmaly Pharmaceuticals og 8.7 billion pesos nga balor sa medical supplies gikan sa China o sa ubang mga tinubdan. Wa pa man siya tutukatuig. So wa pa siya import license sa Bureau of Customs. So saan man gipalutsan sa ang customs siyang import license? O ismagol to ang iya mga produkto kay wa siya import license? Ikatulo, kinahanglan kang musumiter o income tax return sa 2 kasunod-sunod nga tuig. Una ka mahimong importer sa Bureau of Customs. Wa sa dimatuman sa Pharmaly kay less than 1 year old pa man sila pagsud nila ini maong transaksyon. Ikaupat, kinahanglan sad ka og 2 ka tuig nga income tax returns. Una ka makasud sa PhilJEPS kay di ka kasud og bidding kundi ka makasud aning PhilJEPS. Kining PhilJEPS nang kahulugan og Philippine Government Electronic Procurement System. Mao na ang PhilJEPS. Kinahanglan kag 3 years na track record una ka makasud sa PhilJEPS. Nganong nakasud mas PhilJEPS ang Pharmaly, less than 1 year old pa man siya. Buwa ba ni mga lisbo nga palusot? Ikalima, 625,000 ra ang puhunan sa Pharmaly. Pero nakapalit siya og 7.2 billion pesos nga medical supplies. Diin mas yung kwarta. Wara gani kabut 1 million ang iyang puhunan, yet 7.2 billion. Ang iyang napalit nga medical supplies. So, na dami ra ni siya sa masiganti nga mga kumpanya. O palusot yun itong transaksyon. Lain pa yun. 7.2 billion pesos nga balor sa inventaryo. Medical supplies ni. As in, physical ni nga mga medical supplies. Naglapit, appeal ni sa mga test kits, mga face masks, mga face shields, o gubang medical supplies na dispose sa Pharmaly sud lang sa usa ka semana. 7.2 billion ha, na inventaryo.
Nawa, nasud lang, na-dispatsar. Murag synchronized ba? Pag-abot sa supplies, gihakot na yun. Wa ba na manimaho nga maniobra? Og ang taga Boracay nagdudang gibaniobra sab sila. Gisupak sa mga mulupyo o mga negosyante sa Boracay ang gipahibaw ni Presidente Rodrigo Duterte na pasudlan silang kasino. Kaya nabalaka ang taga Boracay og dunay kusukaranan ang ilang kahadlok nga masudlan sab silang illegal nga drugas, musulbong ang ilang kriminalidad, musamot ang ilang problema sa prostitusyon, sila'y mamahimong sentro sa money laundering pinagi sa mga ilang kasino o ubang mga kadaot. Doon ay dakong problema si Presidente Rodrigo Duterte on saon pagkumbinsir ang taga Boracay na pasudlang kasino ang ilang isla. Napani ay maayong balita. Namong ibilin ninyo karubuntaga, Bisaya ang bagong obispo sa Papua New Guinea. Siya si Bishop Joseph Duero, 53 anyos nga lumad, taga Dapa sa Surigao del Norte. Congratulations, taga Dapa o taga Surigao del Norte, inyong anak ang naghatag ninyong kadungganan, Bisaya, ang bagong obispo sa Papua New Guinea. Siya ikatuto nga Pilipinong obispo sa Tibuok PNG, sa Tibuok Papua New Guinea. O, karong adlawa, tangkod o sa katuig ang nilabay, unang nadungog o nakita ang Sibya TV. Huwag na nga salamat o sa katuig na mo na nagsunod o nisalig o nakachamba sa ato mga Sibya o sa ato mga programa sa Sibya TV. Huwag na salamat sa ninyong tanan. Huwag na hibaog, hantod ka sa ang lahutay sa Sibya TV. Pagpinagi sa inyong tabang, makapadayon ang voluntaryo ng mga magsisibya. Gikan sa pila ka programa, karon duha na lang ka programa o tulo na lang ka programa inyo mabati sa CBTV, ang atong baruganan alas 6 hangtod alas 6:30 usay makapinta. Ang mga balita sa alas 7 o banilan June Perez ni Roy Racasa, ni Angie Saniel o ni Presidente Rodi Duterte ug ang atong panahom matag alas 5:30 sa hapon. Wa na ka programa ang atong mga kauban kay duna na sila'y lain nga mga kabilinggan. Wa ta kahibaw hangtod kanus ang lahutay. Palihog, i-appeal mo sa inyong mga pangaliyan na makalahutay pa ang Sibya TV. Daga salamat sa atong voluntaryo ng mga magsisibya, labi na nila June Perez, ni Roy Racasa, o ni Angie Saniel sa ilang paglahutay ng Sibya TV. Huwag bawa ko ito ang kahigpitan sa atong Sibya TV Headlines. Og daghang salamat sa padayon nga pagpakabana, padayon nga pagsunod, o padayon nga pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, bisan nag-uwan-uwan na diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, makapadayon sa pag-umol sa labing makiangayon, labing ligon nga baruganan. Og maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan? Daghang salamat sa imong pakiguban.